Ito rin daw ang mga waray. Uy, mandurukot yung naka-green. Mandurukot yan, ha? Mandurukot. Chinkay. Mr. Juban. Oh, ilan. Kay, stick. Oy! Ano na? Lagpas na okay lang? 1 kilo lang. Yung mukha mo na. Ate ko. 25, wala nang buto, tinanim lang. Biboy, pamasko ni Christian, wala pa. Uy, ilan? Ilan te? Isa? Tumbok? Hindi.